Mga marig mga pare, kumusta uga? Welcome back sa kwan channel. Karon istoryahan nato ning bagong balaod nga gi-implement sa YouTube this year lang, actually last month January no. Gi-implement nila ni this year pero actually gi-announce nila ni last year. Kani nga balaod ang tawag ani kay COPPA or the Children's Online Protection and Privacy Act no. Gibuhat ni siya sa FTC way back 20 years ago para ni siya sa kanang mga children's website, mga toys website, gaming website, mga ano no, para protektahan mga bata against anang bitong mga manguha yung data tapos tagaan sila og kanang targeted ads. So para ma-prevent na gibuhat ning COPPA law. So and then suddenly last year na discover sa Federal Trade Commission nga si kaning gago nga YouTube wala nag-follow sa mga guidelines nga giset sa COPPA regarding aning data handling. Ang nahitabo na discover nila nga si YouTube no nagahatag gihapon og kaning targeted ads sa mga minors. So take note ha, mga minors nila sa US is 13 years old below. So ang nahitabo para ma-settle sa nga violation ibayad si YouTube og $170 million sa FTC og sa state sa New York no para ma-settle ni siya nga problema karon. So murag okay na di ba? Dili okay because ningon si FTC nga maskin pag nibayad na sa YouTube sa ilaha sa ilang violation, ang FTC muapas lang gihapon dito sa mga naga-upload og video sa YouTube. Not only can we sue Google and YouTube for compliance with COPPA, but also individual channel owners and content creators. Imagine kana mga content creators ba mga parehas nako for example nag-upload og video sa YouTube mga ana ba. So ang mahitabuan na is ang liability or legal liability is maadto na sa mga nag-upload og video. Kung masakpan ka ni FTC o ni YouTube nga ang imong video is wala naka-indicate dito kung pambata ba siya or dili, makabayad ka og $42,350 or 2.2 million pesos. Imagine, ang basihan lang ni FTC no para makabayad si YouTube og $170 million sa ilaha is simple lang. Ikani si Google, gi-express nila ni verbally na ang YouTube channel kuno daw is #1 top most visited by children from ages 6 to 11. Regular visitation ni siyang pasabot. Verbally, gi-express nila, giingon nila ni sa kang Mattel. Kumpanya na siya, Mattel og Hasbro, siguro na. Nga mga makers na sila og mga Barbie doll, mga Playda, My Little Pony, mga pambata, mga kuan ba? Moro to'y gihimong basihan sa FTC para makabayad si YouTube og $170 million. Imagine ka na lang. Okay, before na ko istorya sa inyo ang anong giunsa, kung sang hitabua, gusto na ko ipasabot sa inyo nga ng web browser. Kana itong ginagamit ba? Nga web browser like Google web browser, ano, di ka mag-type of search ka diya, mga ana-ana. Tanan web browser, as of today, puno na og web cookies. Kanang web cookies, ginagamit na siya sa mga site para mo collect og data natong tanan nga nagagamit og internet. Karon, kana nga mga data nga ilang ginakolek pinaagi sa web cookies, mao na ang ilang basihan sa mga site para i-target ang ilang mga commercial, mga advertisement nila regarding ani, mga palitunon, mga trend, mga bisag unsa nga mga ad. So inani ang dagan ana. Nakabantay ba mo na every time mo palit mo sa Lazada og mga gamit, mo order mo dito Lazada, eBay, unsa-unsa pa na dira. Nakabantay mo nga pag mag-type mo dito og for example cellphone and then gipalit ba ninyo o wala, regardless kato siya nga pag search ninyo ato nga certain nga cellphone, kato siya nga classic kung sa mo nga product inyong research dito, mahibal-an na siya sa browser nga inyong ginagamit. Kaya ang web cookies nag-save sa tanan ninyong gipangbuhat. Matrace na tanan nila. May balaan na nila tanan. So, paggawas nyo sa Lazada or sa eBay, asa pa nga site, pagbalik nyo sa Facebook for example, nakabantay mo na mag-scroll-scroll mo dira. Pak. Tingala mo, na mo appear dito nga kanang kuan sa may Facebook or bisang pag kanang mag-browse lang mo sa YouTube at mo tingala mo, mo appear dito usahay bisag asa mo pop up diri ana-ana. Kato mismo nga cellphone or mga klase nga mga cellphone manggawas dito sa kilid. So mo ni gitawag nga targeted ads. So, dili man siya evil, pero man siya kanang strategy. Pero kani nga mga ads ginagamit pud ni siya sa YouTube na i-target sa mga bata, no? Ang tawag ani niya is personalized or targeted ads no ginagamit para sa mga bata, which is basically dili allowed sa COPPA. Kaning web cookies dili ni siya dautan Actually, dako kani siyang tabang sa atua. Dako kani siyang tabang ang web cookies sa atua. Wala ta kay baluana, of course. Kaning web cookies gibuhat ni siya sa Netscape atong 1994 sa una pa kay ni panahon, mga pila na ka years. Gibuhat ni siya ang sole lang nga purpose ani mo ning gibuhat ni siya sa Netscape atong 1994, 1995, 1994 is nani sila ka ng online store nga gi-create sa una, online store nga gi-create sa una nga pag musulod ka sa ilahang site, mupalit ka, magbutang ka imong password, imong username, imong password, tapos paliton nimo bla bla bla, etc, etc, and then mugawas ka sa site, tapos susunod na po na kung gustong paliton, kung dito na po kang palit, musulod na po kang balik, mulag-in na po ka, butang imong username, butang imong password. So inani ang gibuhat sa Netscape sa una kay para ma-solve siya nga problema nga para di every time musulod ka dito, magkuan ka, mag-login ka, mag-indicate ka sa imong mga sana imong identity kay para makasulod ka balik. So inani ang gibuhat sa Netscape. Instead nga i-save nila ang mga data nimo sa ilahang server, ang gibuhat sa Netscape, nagbuhat sila og kanang web cookies nga instead nga i-save na dito sa ilahang computer, sa ilahang server, ma-save na sa server o sa computer atong visitor sa ilahang site, dito na ma-save sa inyong computer. So every time nga mo-log in ka or musulod kag balik sa ilang online store, dili na ka pangayuan og password o username, sulod na ka diretso. Easy. So inana po na ang sa Facebook na to, di ba kabantay mo? Di ninyo kinahanglan mo log in, mo log out every time mo abrim sa inyong app, diretso na. Ana na siya, Twitter ninyo, Instagram, tanan. Mao na siya ang trabaho sa web cookies. So by 1996, 1997, nisunod po ni sa Internet Explorer. Inana po ilang gibuhat. Nagagamit po sila og kanang web cookies until karon tanan, halos na tanan web cookies na. Thousands and thousands of web cookies all over the internet, no? Kaya kay ta i-trace. Kaning mga site nga itong ginabisita, kaya kay ta nila i-trace. For example, ang browser niyo sa balayo, sa browser niyo para sa Google ko, kanang Google, kabalo na kailan isa sa kuha, unsa na akong mga site ginaduan, unsa akong ginapalit, unsa ako ang mga hilig, unsa akong mga dili gusto, dili gina maapi personalize na naimuhang kuan na YouTube experience, for example. Moto ko sa YouTube, personalize na tanan, pati sa Facebook, same lang gyapon. Inana, kaimportante ang YouTube cookies. So, ang solution ni YouTube ani para di na sila makabayad in the future o another penalties na po sa FTC. Gihugtan nila ang kaning rules sa YouTube karon, no? Starting atong last month karon this year, every time mag-upload ka og video, kinahanglan nimo i-check dito kung ang imong video for kids ba or not for kids. Kailangan ibili mo siya indicate walay mixed audience dani. Nga parte na jung paita nga o kabantay nga nagkagubot na day ang mga content creator regarding ani kay walay klaro ni siyang balaod, basta dili ni siya klaro. Para na lang aning for example kaniya ang setup karon diri. Oh, nga na ako yung mga inani, One Piece, no? Mga inana nga murag appealing sa mga bata, ni i-click nila imong video, you could be in trouble just by that. Dili siya klaro, no? Dili siya klaro para sa kuha, wala kay kasabot. Unsa akong pagkabalo sa YouTube nga ang ako ang mga viewers is under 13 years old. Unsa akong pagkabalo? Or unsaon la pagkabalo nga ang nagagamit sa cellphone is below 13 years old. For example, mama or papa, gihulaman sa ilahang anak ang ilahang cellphone. Nag-browse-browse ang bata dito og Minecraft or something like that. Roblox. Inya account ba to siyang mama? Account siyang mama. So, ang pagtuo ato sa ni YouTube nga ang nagtanaw sa iyang mga content is bata. Unsa man na? So, pagkabalo, so dapat dili i-log out sa mga ginikanan ng ilang mga cellphone. Muna yung pinaka-the best siguro, dili i-log out sa ilang mga mama ang ilang cellphone and then ipahulam silang mga anak. Ay, wala, di gihapon, dili klaro sa ko. Murag walay klaro lagi. So, ang pinaka-hadlok ani nga part sa ilatanan ingon ni YouTube is bisan pa daw i-check nimo tong tama dito nga box, no, sa imong video kung pambata ba siya o dili. Buhat gihapon sila no, na sila ibutang nga AI or sorting system para mag-sort sa mga video nga to determine whether the video is indeed pangbata or dili. In addition to this setting, we'll use machine learning systems to help us find content that is clearly made for kids. What? AI ang mag-decide? What? Once maka-decide sila nga ang video is pambata, diretso na, di nakaka-complain, wala na tanan. Bayad ka og 42, bayad ka 2.2 million. Or, i-shutdown ang imong channel. Is that it? So, kani siya nga balaod, nag-implement sa YouTube karon, nag-create ni siya og panic 3 months ago. No, 3 months now. Tulo na kabulan, 4 kabulan na nga murag nagkaguliyang ang YouTube community ba kay walay klaro ang mga guidelines ba. Ibuhat karon sa YouTube is Nagbuhat sila og app nga gitawag nila og YouTube for Kids. Ambot ko nakabantay na ba mo anak, YouTube for Kids. Kay para dito nila murag dito ibutang na siguro. Ambot kung wala pa ko katry og sunod na nga app. Murag dito yata mag-upload na ron ang mga vlog nga ang kanang direct nila nga audience kay mga bata nga 13 years old below, no, mga children mo na ang ilang target mo nang gi-create na siya nga app. So officially karon na year 2020, ang YouTube dili na ni siya lugar para sa mga bata 13 years old below. Nahimo na ang YouTube nga platform para sa mga adult. Separate na ang regular nga YouTube karon, separate na siya sa katong YouTube for Kids. Kamo mga bata nga below 13 years old, ayaw na mo diri sa regular YouTube. Dito na mo sa pika sa YouTube for Kids. Ang disud lang pud ana is naamang diri ang lingaw dapit sa regular nga YouTube. Why? Because pag ang video man good is YouTube for Kids, daghan kaayog mga wala. One of this is the comment section. Mawala ang mga advertisement, mawala ang notification bell, mawala ang end screen, mawala ang ability to communicate with you people. Mga di ka makakomment, wala lang. Buat na kag-video, makakabalokin sa'yo na nabay na nanaw, wala. Ang ako lang ikadlo ka nga balaod, no, kaya syempre, na ako sa YouTube, no, ganahan ko mag-upload ng video sa YouTube. Malingaw ko ba nga, although ang ako ang channel dili para monetize, pero ganahan ko ba basta ganahan ko mawala, ma-relieve ko sa ako ang mga stress. Pero wala akong ni-stay diri para mabayad ko og 2.2 million sa FTC, na para lang sa responsibility sa mga ginika nga bantay ila mga anak, matalaon ang unsa nang ipangpindot sa cellphone niya. Ako parang sala, amo pa sala para sa mga YouTuber nang inana. Nga anak man ninyo na, di na responsibility na sa pagkabalo kay gapindot sa pikas kuan screen, ha? Kabalo gyud mi nga mga bata man ang audio sa maning klaseng balaudan ni ate ni. So it is totally unsafe karon nga mag-upload og video, no, kanang sa pag-i-check nimo problemahan niyo. So kaya ako sure jud ko sa akong utok nga dili mga bata nga akong audience, sure jud kay ko. Mo gani sa akong intro, mga mari mga pare, kumusta? Mga ana pagani ko sa YouTube po. Noong sa naman taon mo intang tarungan na inyong mga roles dira, tarungan niyo na si FTC. Pasa na yung samuhan na inyong problema. Lima ano niyo dapat kamo mo filter ana. Masense gani sa inyong AI dira nga bata nang nag-search diha. Labay niyo ito sa YouTube for Kids. Tikem may pay magproblema ani. So katulang siguro no, maghatag na siguro ko og video update ani pohon kung naay mga update karon mga sulod gaman kay wala pa man humaning February, no, mga bag-o pa lang man kaini nga balaod. So pasinay mga bagong update nga mahitabo nga unta ng pabor sa mga creator, no, para dito action kadlok inig mag-upload og video ay marag kuan lingaw-lingaw lang gini ato. Wala pa gyud ang mga inana sa amo kay bayad og 2.2 million sa mo. Sige, good night sa mo kanay.